Mga higala, kumusta? Ngayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati nining programa sa Kanginan, Jesus is our hope. Kini nga programa, gapasagdan kini sa inyong mga higala ng mga Seventh-day Adventists. Jesus is our hope. Usa ka programa sa Kanginan nga gituyo pagmugna, aron kita mahatagan og insaktong mga pagtulunan, mga kasayuran nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa karong pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga dalaygon nga Dios ana ka sa trono sa kitasan sa mga kalangitan, niining taknaa sa kagabion kami sa gihapon padayon nga nagahangyo og nagaampo diha kanimo, nining hanapos nga panahon nga unta ikaw makig-uban sa matagos sa kanamo, magapanalangin nga among tagsatagsa ka mga pagtuog pagpangalaga diha kanimo, magpabiling magmalig-on og magmatinon-anon hangtod sa imong pagpadayag. Nining takna o Dios, magahimo na sab kami sa pagpatalinghog sa imong bilhon pulong pinagi nini nga programa. Busa naghangyo kami kanimo, ikaw magapanalangin sa matagosa nga samtang magapatalinghog sa imong mga bilhon pulong, ang imong balaang Espiritu Santo mo'y makig-uban sa matagos sa kanamo, magagiya sa pagsabot sa mga pulong nga pagahisgutan nining taknaa sa kagabion. Salamat o Dios nga ikaw sa kanunay magahatag og magatubag sa among mga pagampo. Kami usab nagalaom og nagahangyo diha kanimo nga unta imong pagapasayloon ang among mga kasalanan nga nabuhat batok diha kanimo. Salamat o Dios sa pagtubag sa paghatag ni inyong pagampo, amo kining paglaom nga madawat tungod lamang kang Kristo Jesus ang manluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa Makosa pa, welcome na itong programa sa Kanginan, Jesus is our hope. Niya nasab ang kahigayunan nga mag-uban-uban na sab taninyo pinaagi sa live broadcast mayingon man sa True Radio broadcast, mga kaigsunan, sulod sa usa ka oras nga tulumanon. Sa bisan asa man ron nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nining ato nga programa, mga kaigsunan og mga kaiglaan, welcome. Ato day nga pasalamatan no ang ato nga mga kaigsunan og mga kaiglaan nga kanunay nagsunod dinha sa Biliran Leyte, mahiman dinha sa Daha Diot San Isidro Leyte. Salamat mga igsoon sa kanunay ninyong pagsunod sa ato nga programa og maayong gabi diay dinha sa Tambungon nila ni Brother Remy Sigarino o kauban ni Tinday, uban sa ilahang mga kabataan nga ilang kauban karon sa ilang puluyanan. Remy, maayong gabi kanimo dinha uban ni Tinday og salamat sa kanunay sa inyong mainiton og madasigon sa pagpangalagad sa Ginoo, mayingon sa pagparticipate sa buhaton sa Ginoo. Din sa ato sab nga mga kaigsunan ug mga kaiglan dinha sa San Romeo nila ni Brother Elvis Peritos, uban ni Tijingjing, nila ni mga Monteroyo family, nila din mga Larga family. Tanan-tanan na lang atong mga kaigsunan sa din salamat sa kanunay sa inyo nga pagsunod og pagsubaybay, pagsuporta nining ato nga programa. Og di sabi nato kalimtan si Nanay Julieta Tagalog. Nanay, salamat gid kay nanay nga bisan taliwala na sa imong nga pangidaron, ana agid gihapon sa imong kasing-kasing ang paghigugma sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Og niana nanay, kami dinhiya sa station malipay gid mi, mamotivate mi nga dunay sama sa imo nga taliwala sa pangidaron, wala na tagdang pangidaron nga gihimo gid gihapon ang paghigugma sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Din ang ato nga mga kaigsunan ug mga kaiglaan day dinaa sa Nazaret, ato nga pasalamatan sab sa kanunay nga pagsunod sa ato nga programa. Kung wa man gay signal ang ila nga radio kay lagi hider man gyud ang panahon, magwala-wala usay ang signal, maniguro sab ni sila nga mo tan-aw na lang sab sa ato ang live broadcast sa Facebook, mga kaigsunan ug magaigalan alang lang nga makasunod sa ato ang programa. Dinaa sa pamilya Idar nila ni Auntie Elizabeth, ni Auntie Betty Indra, nila ni kini ang Uncle Jose, ni Brother Jojo, uban lang sa tanan-tanan nato mga kaigsunan dinha, nila ni Tidindin, ni Kuya Bani, ni Jamjam, mayingon man sab ni Ate Basyon og ni Kuya Jubit, ni kini ang Brother Benji dinha og ni Ate Nicole, ni Ate Ann og ni Kuya Jerry.
may naman sa mga Reglamos family dinha, sa Nuria family, Marikit family o Galyaris family, mayong gabi inyong tanan og salamat sa kanunay sa pagsunod ninyo nining ato nga programa. Mayon man ang atong mga kaigsunan dinha sa Bakawan nila ni Mr. and Mrs. Lucy and Butsi Ursal. Perminte gini sila magsunod sa ato nga programa. Mayong gabi kanyo din ang tanan, kaya Butsi at Lucy, uban sa inyo mga pinalanggang anak nga nakig-uban kaninyo din haron nagapapalingog sa ato nga programa. Ang ato sa dahi nga pasalamatan sa kanunay sa pagsunod o pagsubaybay sa pagsuporta si kini ang Ma'am Elisa Villastique sa kanunay sa nga magsunod ni sa ato nga programa. Unyang aton lang mga kaigsunan sa Kaislahan, sa Kinatarkan Island, Malapascua Island, mayuman din niya sa Hitngil Island. Welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kiglan. Then happy birthday diay sa amo ang kinakusgan, no, nga kini ang kagawad din ha sa Barangay Bituon, si Kagawad Alan dito. Kagawad, happy birthday gikan din niya sa Jesus is our hope. Kami manghinaot og magaampo sa kanunay ngadto sa Dios nga unta ikaw paghatagan og maayong panglawas, Kagawad, aron nga sa giddiin padayon ang imong pag-alagad og pagserbisyo sa katawhan sa isla sa Kinatarkan. May man usab sa ato nga buhi nga Dios. So sa tanan-tanan na lang nga nagsunod nitong programa, mga kaigsunan ug makiglan, welcome kamo nining atong programa. Dili man namo matag sa pagsa masampit ang inyong pangalan, pero hibalo namo kamong tanan mga kaigsunan ug makiglan, amo gid nang na-appreciate ang inyong nga pagsunod, pagpapalinghog nining atong programa. May naman usab sa ato nga Facebook mga kaigsunan ug makiglan. So ang panahon ako ihatag kang Brother Libby aras pagbasa og mga text messages sa iyang cellphone, Brother Libby. Okay, digon salamat Brother Isao. So maayong gabi no sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers nato. Atong gina-welcome ang tanan atong mga kahigalaan sa bisan asan dapita karong gabi na. Kamuntanan higala kinasing-kasing manamo nga gidapit sa pagpakiguban nining talamanon sa Jesus our hope. Ani ato ni nga i-follow kanunay atong programa, i-like nato o niya labaw tanan ato ning i-share ngadto sa atong mga friend, ngadto sa public para nga daghang makatawhan sad nga makakita o makapamati sa mga pulong sa Ginoo. So sa tanan karon nga nagtan-aw o nagpaminaw sa radio, maayong gabi niya, welcome kamong tanan higala sa ato nga talamanon. Ikalipay namo nga dunay mga participation karon sa gabi na gikan ninyo dugang tubag sa mga pangutana nga atong tagdon karong gabi na. Kung naman ugaling kamoy mga pangutana diha nga naiabot sa inyong unahuna, tungod tingali kay gusto mong mo follow up nya wa kay masabti ninyo, so i-text na higala sa akong number, kang Brother Libby Claves nga number. Ayaw lang palihog ngadto sa kang Brother John dihito tungod kay di man nato siya ikauban, dugay-dugay pa to siya. Sunod pa tong simana mga higala makaanhi dinhi. So as of this time kita dinhi sa radio ang inyong mga mensahe diri ipadangat og ditso sa ato number, no, aron ato daw yung matagad unya naamoy mga dugang tubag sa pangutana. I-text na diri higala or ari mo pwede mo message sa ato nga Facebook aron ato matagad kana kung naamoy mga pangutana o naamoy dugang mga tubag sa pangutana nga ato nga tagdon dinhi sa ato nga programa. O niya atensyon sa tanan to makiglaan sa diha sa atong barangay sa Mabuli. Doon natay umaabot nga health and Bible and provision di agad sa covered court nas Mabuli. Dugay-dugay pa nun karon pang December 16 to 23. So among ginadapit ang tanan diya no sa pagtambong talagsaon ka na higala. Doon natin daghang mapupo nga mga pagtulunan, inaasay mga programa alang sa mga kabataan. Ani alang sa atong mga kaigalaan nga gibisitaan nanon la ni Brother John ni mainit, Brother Pat diha, unya napos Brother Nelson maabot umana diha. So padayon mo higala sa pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ningali akong basahon
Good eves, Brad. Sige, Jodkog, paminaw. Salamat kaayo, no? Kasi kang paminaw sa pulong sa Ginoo sa atong programa. Good eves, Brother Libby. Naari ko sa simbahan sa Mabuli. Kay pista lagi. Unsa ka atong klasiha sa tubig nga iyang gipasirit nga panos man kaayo. O niya pagkahuman o pasirit sa pare na napong man siya sa iyang ilong. Wagi ko'y kahibawaan na kay wa man ta kabaho o masata ka anha. So wagi ko kahibaw na sila rin nahibaw. Imo tatong gipangutana aron mahibawan to. Okay. Niya siya pina dinhi nga ayaw jud basaha ang akong number, Brad. Wala ako lang gibasa ang imong mensahe. Pero imong number, ako pa rin gibasa diri pero wala ako basa sa radio. Di amang number nimo. Okay, akong subion, ang akong number higala karong gabi na nga makahimo mo sa pagpadangat og mensahe sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay. Akong ibalik ang panahon ni Brother Isaw alang sa pagtagad sa mga nakita nato sa screen, no, nga mga mensahe karong gabi na. Brother Isaw. Okay, daghang salamat, Brother Libby. Ngadto ta mga kaigsunan ug mga kaiglan sa pagbasa sa mga mensahe midangat dinhi sa ato nga programa. Niya si Brother Mario Alquizar. Maayong gabi ninyo diha, Brad Libby o Brad Isaw. Basag lagi ang audio o tingali akong Bluetooth mo'y basag. Salamat sa kiniyang feedback, Brother Mario. Siguro pakicheck lang base sa imuha nga Bluetooth or siguro sa ato ang signal kay naamon tay monitor nga gigamit sab dinhi sa sulod niya maayo ra man sad og feedback dinhi Niasab si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi na usab sa mga kaigsunan nga nagasunod ning programa. Maingon ka ninyo, Brother Isaw, Galidi, God bless. So, mayong gabi, mayong hapon kanino diha, Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Hinaot niya ang Diyos, magapanalangin kanimo. Niapod si Brother James Lalusis. Good eves kapag laom. Diniasab sa ato Pikas Monitor, ato sab nakita nga nakiguban og nagsunod kanato sila si Sister Nisabel Villaganas ni Cesario watching from Masbate City. Niapod Brother Magno Lasco. Niasab si Sister Pretty Miss Simons watching from Australia. Mayong gabi, mayong adlaw niyo diha, ma'am. Mayong adlaw sa binhan nila ni Sir Gerardo Lubitanya uban siya nga pamilya og ni Pastor Randy Suson. Niapod si Sister Virgin Hidokyo. Niapod si Sister Jonalyn B. Coraldi. Niapod si Brother John Magdadaro. Niapod si Brother Ronaldo Bragat. Niapod si Brother John Moses Rosalios Puyot. Niapod si Sister Aida Tirana. Niapod si Sister Richelda Rohero. Niapod si Brother Gilo Canales. Niapod si Sister Regine Conrion. Niasab nakiguban nga nato si Brother Eliezer Mahinay. Si Pastor Pedro Golina Rosales watching from Kawayan Masbate. Niapod si Sister Analisa Arabis. Niapod si Brother Paul Byron Katloff. Niapod si Sister Ginaline Lemontad. Niapod si Sister Elsie Pitugo. Niapod si Sister Melidette Benzuela Fuentes. Niapod si Brother Jeffrey S. Arrogante o si Brother Elmo Dam Flores. So sa pagkakaroon mga kaigsunan o mga kaiglaan, mao pa ni ang ato nga nadawat nga kini ang mga mensahe maingon man sa atong mga kaigsunan o mga kaiglaan nga nagsunod sa ato nga programa. Din ato nga pasalamatan sa duay ang kini ang 65 shares nga ato ron nga na-reach mga kaigsunan. Usan na nini nga shares nato si Brother Jevin RCP. Salamat Brother Jevin sa imo nga kanunay nga pag-share sa ato nga program. So mga kaigsunan ug magigilan nga tunata sa main portion sa ato nga programa
sa paghatag o pagtagad sa pangutana nga ato nga tubagon karon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung ato nga lantawon og susihon, ang pangutana nga padangat dinhiya mao ni mga kaigsunan og mga kaiglaan nga nag-ingon. Maayong gabi ninyo dinha, Brad. Nalipay gyud mi nga maghisgot mo bahin nining pulong sa Ginoo, pero do na lang may pangutana kay kasagaran sa amo nga pagpaminaw, ang amo madunggan ang inyong hisgutan kanang kasuguan sa Dios. Pananglitan, Brad, kung mutuman ta sa kasuguan sa Dios, maluwas ba ta? Mao ba nay makaluwas sa tuwa pinaagi sa atong pagtuman sa kasuguan sa Dios? Salamat, Brad. Si Rihilda ni sa Ormoc. So mo ni ang ato ron nga salusaluhan mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang pangutana ni Sister Rihilda nga naghisgot na itungod kung ang kasuguan sa Dios kung tumanon makaluwas ba sa tao or makaluwas ba sa tao ang kasuguan sa Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan. So mao ni karon ang ato nga tagan og pagtagad bahin nining pangutana ni Sister Hilda. Mga kaigsunan og mga kaigalaan, kadaghan gyud ta maghisgot dinhi sa atong programa mahitungod nining kasuguan sa Dios. Kay labihan man sab kadaghan sa ato nga mga listeners og viewers nga magpadangat og pangutana bahin niining kasuguan. Kay sultian mo namo mga kaigsunan og mga kaigalaan, taliwala sa pagtudlo sa balaan nga kasulatan nga ang kasuguan sa Dios gikinahanglan bantayan og sundon. Taliwala nga gitudlo dinhi usab sa ato nga programa nga ang kasuguan sa Dios kinahanglan bantayan og sundon. Duna say mga tao nga managtudlo nga ang kasuguan sa Dios dili nang angay sundon og bantayan kay wala na gibungkag na. Mao na nga dinyas atong programa, dunay nagkaklase-klase, nagkalahi-lahi nga mga pangutana, pero usaray tumong og tuyo. Mga kaigsunan og mga kaiglaan, lahi ang paghanay, pero pareho ra gyapon ang punto, maghisgot ra gyapon bahin sa kasuguan. So karon mao na sabni ang ato nga hisgutan mahitungod niining pangutana ni Sister Hilda nga pananglitan kung motuman ta sa kasuguan sa Dios, makaluwas ba mga kaigsunan kuno ug mga kaigalaan kining kasuguan sa Dios sa tao. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan ug mga kaigalaan, ang kasuguan sa Dios dinhiyas atong programa gipadako gyud ni pagtudlo. Kay nga naman gipadako man sa ni pagtudlo sa balaan nga kasulatan nga sa diin walay bisan kinsang tawhana ang makahimo sa pagsulod sa gingharian sa langit kung siya masinupakon og dili matinumanon sa kasuguan sa Dios. Kay mao man ang atong makita og mabasa sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan og mga kaigalaan. Ngani kung atong tan-awon, balikan ta ang gihisgutan ni Apostol Pablo, ingon siya mga kaigsunan og mga kaigalaan, unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 og 10. Naghisgot din niya nga nagingon, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Question mark mga kaigsunan ug mga kaigalaan. Naghisgot si Apostol Pablo nga nasayod ba kita nga ang dili matarong mga kaigsunan ug mga kaigalaan dili makapanunod or dili makasulod sa gingharian sa Dios or gingharian sa langit? Kung atong padayon nagingon, ayaw kamo pagpalumbong, walay mga makailawason o mga tigsimba og mga Dios-Dios o mga mananapaw o mga bayot. Karang gisgutan nga o mga bayot mga kaigsunan og mga kaiglaan, kung imo na nga basihan dito as the word of God or ang pulong sa Dios or kanang ang maayong balita Biblia, ang gisgutan or gipasabot nining o mga bayot kadtuning mga lalaki nga mogamit sa iyang isig kalalaki o babae nga mogamit sa iyang isig kababae. Kung atong padayon nagingon, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios.
kung inyong nabantayan mga kaigsunan ug mga kaiglan, kung inyong nasunod ang gisgutan sa mga bersikulo, naghisgot ni mahitungod mga kaigsunan ug mga kaiglan sa mga taong mga masinupakon sa kasuguan sa Dios. Kay kung imo nang lantawon og susiyon mga kaigsunan ug mga kaiglan, kanang pag-ingon ayaw ka kanang pag-ingon nga walay mga makailawason sa napulo kasugo o kasuguan sa Dios, gisgutan na nga dili ta manapaw mga kaigalaan og mga kaigsunan. Nagisgutan kay gihapon ining bersikulo nga mananapaw dili makasulod gingarian sa Dios, na napagisgutan nga mga tigsimbag mga Dios. Remember nga ang pagsimba sa Dios ikadura ka na nga sugo sa napulo kasugo sa Dios. So kung atong lantawon og susiyon, gihatagag kahayag ni Apostol Pablo ang mga butang nga nahimong kalibog sa atong hunahuna nga sa diin ay mga kaigsunan ug makigilan. Niining atong panahon karon gikinahanglan gyud ang pagsunod ug pagtuman sa kasuguan sa Dios mga higalag maigsoon, kay walay taong makasulod gingarian sa langit nga siya masinupakon sa kasuguan sa Dios mga higala ug mga kaigsunan. Karon diha sa pangutana nga naghisgot nga makaluwas ba ang kasuguan sa Dios sa tao? Mga higala ug mga igsoon, ang kasuguan dili makaluwas sa tao mga kaigsunan ug mga kaigalan. Kay nga naman usa lamang ang makahimo sa pagluwas sa tao kung dili si Ginoong Jesucristo lamang mga kaigsunan ug mga kaigalaan. Nang kay dili man dayon makaluwas ang kasuguan mga kaigsunan, ang kasuguan sa Dios sa tao, unsa man lang day papel sa kasuguan sa Dios sa kinabuhi sa tao mga kaigalaan og mga kaigsunan. Unang-una kung ato nga tanawon, ingon ani ang gisgutan gyapon ni Apostol Pablo sa iyang nga sinulat. Kung atong basahon ang Roma Kapitulo 7, versikulo 7, ingon ani ang gisgutan niya mga kaigsunan ug mga kaiglan kung atong tanawon. Nan unsa may atong ikasulti nga ang kasuguan mao ang sala, palayo ka na. Ngani kung dili pa ang kasuguan, dili unta ako makailag sala, dili unta ako makailag unsay pangibog. Kung ang kasuguan wala pa mag-ingon, dili ka magkaibog. Nining higayon na, nining punto ang gipasabot ni Apostol Pablo mao nga ang trabaho di ay sa kasuguan sa Dios sa atong kinabuhi dili aron luwason ta, kundi aron pahibawon ta mga kaigsunan ug mga kaiglan, aron mahibaw ta og unsay sala mga kaigsunan ug mga kaiglan. Mao ni ang kasuguan magtudlo sa tuwa kung unsay insakto ug unsay dili, kung unsay sala ug dili sala mga kaigsunan ug mga kaiglan. Ang papel sa kasuguan sa Dios sa kinabuhi sa tao mga kaigsunan ug mga kaiglan, mao mga higalang maigsoon ang pagpahibalo kung kita nakasala ba or wala batok ngadto sa Dios. Kung imong lantawon og susiyon, mao ni ang papel mga kaigsunan ug mga kaiglan sa kasuguan sa Dios sa ato nga kinabuhi. Nan kun ang tao magmatinumanon og magmasinulundos kasuguan sa Dios, unsay may tabo sa iyang kinabuhi. Kung ato nga basahon mga kaigsunan ug mga kaiglan ang bersikulo 12 nagingon, busa ang kasuguan balaan og ang sugo balaan, matarong og maayo. Sa diha nga ang tao mutuman mosunod sa kasuguan sa Dios, ang tao mamahimong balaan og matarong mga kaigsunan og mga kaiglan. Kay ngano ang kasuguan sa Dios balaan og matarong mga higala og mga igsoon. Nan sa diha nga ang tao mosunod mutuman sa kasuguan sa Dios, mahimo siya nga balaan og matarong mga kaigsunan og mga kaiglan. Mao gani nga kung atong tan-awon ang pinadayag kapitulo 12 bersikulo 14, nagingon mga kaigsunan. Kung atong ning basahon nagingon sa pinadayag kapitulo niya sa pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12, naghisgot nga nagingon, ani ang agda alang sa pagkamay ng tuson sa mga balaan. Remember ang gisgutan, mga balaan sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuan ni Jesus. Kung imong lantawon og susiyon, ang gitawag og balaan mga kaigsunan og mga kaiglaan,
or sa diha nga ang tao aron mahimong mabalaan diha sa pagkamasinulundon o pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios mga igalag mga igsoon, kay ang kasuguan sa Dios balaan og matarong mga higala og mga igsoon. Kung ang tao mosunod og motuman ay aba natural mahimo usab nga balaan og matarong ang tao kung siya mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios. Nan ato nakita Sister Hilda ubas tanang naminaw karon nga sa diin ang kasuguan sa Dios dili diay may magaluwas sa tao or dili manluluwas sa tao, kundi ang kasuguan sa Dios mao dayni ang magtudlo sa atoa kung unsay sayop og dili, kung unsay sala og dili mga kaigsunan og mga kaiglahan. Og ang papel sa kasuguan sa Dios sa atong kinabuhi hilabihan ka importante, kay ang kasuguan sa Dios mao ni magtudlo usab sa atoa, maggiya sa atoa kung unsaon nato pagkinabuhi nga balaan og matarong niining kalibutan na karon. Nandun na pa yung mga butang kinahanglan nato nga masayran mga kaigsunan og mga kaiglan. Taliwala nga ang kasuguan sa Dios mao ni magtudlo sa tuwa kung unsay sala og dili, mao ni magatudlo sa tuwa kung unsaon pagkinabuhi nga balaan og matarong. Doon na sa gisgutan sa balaan nga kasulatan nga kining kasuguan sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan nahimo ning magtatagad og mag-aagak sa atong pagtuo ngadto kang Kristo Jesus. Ngani kung atong tan-awon mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang Galacia kapitulo 3 versikulo 24 nagingon, busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinasikad sa pagtuo. So kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug mga kaiglan, imong yung makita nga diha sa biyas pagkamasinulundon o pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios nahimo sa biya ini mga kaigsunan ug mga kaiglan nga mao'y mag-aagak sa ato nga pagtuo ngadto kang Kristo o sa pagduol nato ngadto kang Kristo, pinaaron kita pagamatarungon pinasikad sa pagtuo. Naibalo ba mo mga kaigsunan ug mga kaiglan, kung ang tao walay pagtuo ngadto sa Dios, hastang lisuda gyud sa iyaha ang pagsunod ug pagtuman sa kasuguan sa Dios. Kung imo nga lantawon ug susiyan na nato nga nahayagan nakita mga kaigsunan ug mga kaiglan nga ang kasuguan sa Dios dili day mao ang manluluwas sa tao or magaluwas sa tao. Nansikinsa man lang ang makaluwas sa tao mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Sa ginasulti ko pa kaganiha nga usa lamang ang manluluwas kundi si Ginoong Jesucristo lamang mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Ngani kung ato nga tan-awon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, sa diha nga dunay taong gikahibalag ang mga tinun-an ni Kristo mga igalag nga igsoon, si Pablo ug si Silas, dunay usa ka tawo nga miduol og nangutana sa ilaha nga miingon mga kaigsunan. Kung atong basahon ang Buhat kapitulo 16 bersikulo 30 ug 31 nagingon, og iyang gidala sila sa gawas og ningon kanila kining pulong og iyang gidala sila sa gawas mga kaigsunan ug mga kaiglan, referado ni ngadto sa tao nga nakigsulti kang Apostol Pablo ug kang Silas. Mingon, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako. Remember mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang pangutanas maong tao, unsay kini ang kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako. Kung atong padayonon ang 31 nagingon, og kaniya mitubag sila nga nagingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka, ikaw og ang imong panimalay. Sa inyong panbana-bana o pagpatalinghog dinha karon mga kaigsunan og mga kaiglan, nganong gisulti man ni Apostol Pablo ngadto sa maong taong nangutana kaniya nga tumuo ka kang Ginoong Hesus, ikaw og ang imong panimalay, maluwas ka. Ngano man mga kaigsunan og mga kaiglaan, tungod sa rason kay walay lain nga makahimo pagluwas sa tao gawas lang kang Ginoong Hesukristo mga kaigsunan og mga kaiglaan. Si Ginoong Hesukristo mao ang bugtong atong manluluwas mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung doon na may sama sa ingon ani nga pangutanas maong taong nangutana kang Pablo mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang tubag mao lang nga gikinahanglan mutuo tangadto kang Kristo aron maluwas ta mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kay bisan unsaon nato
pagkinabuhi, pagpangalagad sa Ginoo kunuhay, pero wa tay pagtuo ngadto kang Kristo Jesus, dili gid nato mabatunan ang atong gihambin nga kaluwasan, kay ang kaluwasan or ang makahimo pagluwas sa tao mao lamang si Kristo Jesus, mga kaigsuonan og mga kaigilaan. Sa katapusang bahin sa dili pa nako ihatag ang panahon kang Brother Libby, sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11 ngadto sa 13, mga kaigsunan og makiglan, ingon ani ang gisgutan. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Kung imong lantawon ug susiyon ang gisgutan, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Nagpasabot ni higala og mga kaigsunan nga ang kaluwasan dili lang day alang sa mga tao nga nakahimo na sa pag-alagad sa Ginoo, kundi usab alang sa mga tao nga wala pa kahimo sa pag-alagad o pagduol sa Ginoo, mga kaigsunan og makiglan. Alang day kini sa tanang tao, mga kaigsunan og makiglan, ang gitawag natog kaluwasan. Nang kung atong padayon nagingon, ang grasya sa Dios gikapadayag. Unsa man ning grasyaha, mga kaigsunan, or kaluoy sa Dios nga iyang gipadayag? Kung atong padayon nagingon nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Diosnon og sa mga pangibog nga kalibutanon. Sa tan-aw ninyo, mga kaigsunan og makiglan, unsa man ning kaluoya sa Dios nga iyang gipadayag nga nagtudlo sa atoa sa pagbiya sa pagkadili Diosnon, ay aba natural, mga kaigsunan og makiglaan. Kung imong susiyon og imuhang nga paladman pagsabot ang gipadayag nga kaluoy sa Dios, mao, mga kaigsunan og makiglaan, kining iyang pulong nga may kagahom sa pagtudlo nimo og nako sa pag-usab og pagbag-os atong kinabuhi nga gikan sa pagkamasinupakon og pagkadili Diosnon ngadto, mga kaigsunan og makiglan, sa pagkamasinulondon og pagka-Diosnon ngadto atubangan sa Dios, mga gala og mga kaigsunan. Kung atong padayon nga gingon og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon, matarong og Diosnon dinhi nining kalibutan karon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Kung imong lantawon og susiyon, mga higala og mga kaigsunan, ang gihisgutan sa maong nga basahon naghisgot nga si Ginoong Jesucristo atong dakong Dios og manluluwas. So kung imong lantawon og susihon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang atong manluluwas si Ginoong Kristo og dili ang kasuguan. Ang kasuguan nahimo lang sa ato nga kinabuhi, mga kaigsunan og mga kaiglaan, nga maoy magtudlo sa toa, maggiyas atoa kung saon nato pagkinabuhi nga balaan og matarong nining kalibutan karon. Og ang kasuguan may magtudlo sa atoa, magpahibalo sa atoa nga kita nakahimo og pagpakasala, mga kaigsunan og makiglan. Og labaw sa tanan diha sa pagtuman og pagsunod sa kasuguan sa Dios, kini may maggiya, mag-agak sa atoa ngadto sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. Alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong hatag kang Brother Libby Tulades. Brother Libby? Okay, dengan salamat, Brother Isaw. So, ang pangutana yon sa hanay, Brother Isaw? Ang pangutana ni Sister Rehilda, Brother Libby, ingon siya nga diha kuno ba sa pagtuman sa kasuguan sa Dios, maluwas ba kuno ta? Makaluwas ba kuno ang kasuguan sa Dios sa tao? Okay, dengan salamat sa nindot nga pangutana, no? Kay nagunahuna manggod ang uban nga ang Seventh-day Adventist nagbantay sa kasuguan parang maluwas. Muna ilang unahuna. Pero ang Seventh-day Adventist, ang prinsipyo higala, una, nga maluwas ta pinaagi sa atong pagtuo ngadto kang Kristo. By faith man daw niya ang pagtuman sa kasuguan maunay resulta sa imong pagtuo ngadto kang Kristo. Ay matuo ka niya, mabuhat yun ka, matuman ka sa sugo ni adtong imong gituhuan nga Dios. O niya, mamaniduha ka po na itong kuhaon. Kung magtuo sad ta, o niya, di ta magtuman, di sa ta maluwas. O niya, magtuman ng punta, nga dili ta mutuo kang Kristo,
Di gyapon ta maluwas. Nga naman, kaya ang maluwas sa mga totoo tuman-tuman ta sa sugo, perfect ay tagtuman sa sugo, o niya din na to, totoo si Ginoong Kristo nga may atong manuluwas. So mostly higala kalabanan sa mga Jewish people. Ang ilang prinsipyo nagatuo sila nagatuman sila, stricto sila sa pagtuman sa kasuguan. Pero ang problema lang nila sa uban, gawas karon. Ang problema sa kalabanan mga Jewish people higala, wala mutuo kang Ginoong Kristo nga maoy manuluwas. Ang ilang pagtuo kang Kristo usa ka ordinaryong tao lamang. Muna ilang pagtuo kang Kristo. Kalabanan, no? Hinoon karong panahon ano na mga Jewish people nga Christian nagtuo kang Ginoong Kristo. Katong nakasabot na about ni Jesus Christ. Pero di siya na magsilbi higala nga faithful ka ita kanang stricto ka ita sa pagtuman sa balaod. O niya, wala ta mutuo ngadto kang Kristo nga maoy atong manluwas. Di sa na magsilbi. Tanawa mga higalaw. Dini sa nakasulat sa Buhat 16, versikulo 30 o versikulo 31. Kining tawhana, kuan siya kanang usa ka magbalantay sa bilangguan nga Romanhon o usa ka Romanhon. Nagpasabot nga kining tawhana, kuan siya kanang hintil ba? Wala pagyud ka hibalo kang Ginoong Kristo. O niya nangutana siya og unsay iyang buhaton aron maluwas siya. Sa nakasulat ni higala sa libro sa Buhat 16 versikulo 31. Atong basaw na paminawi akong tanaw dinhi. Gayon dinhi ang atong mabasa sa versikulo 31. Akong sugdon sa 30. Og iyang gidala sila sa gawas og miingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako. Ang nangutana ani usa ka magbalantay sa bilangguan. O akong sugdo sa 29 og siya kay ang istorya ni Gala matod pa akong rumasabtan gyud ninyo ang sugilanon nga nakasulti ani. Nagingon din niya akong basahon, sugdo nako sa versikulo 25. Apan sa may pagkatungang gabi si Pablo o si Silas nagampo og na nag-awit silag mga alawiton ngadto sa Dios og ang mga binilanggo na nagpatalinghog kanila. Og sa kalit niabot ang usa ka makusog nga linog nga tungod ni ana nauyog ang patukuranan sa bilangguan og diha-diha na abli ang tanang pultahan og nangatangtang ang mga talikala sa matag usa og sa pagmata sa magbalantay sa bilangguan og sa iyang pagtan-aw nga naabli naman ang mga pultahan sa bilangguan, milanit siya sa iyang espada og magpatay na lang unta siya sa iyang kaugalingon na magtubok ng siya ba sa pagdahom nga nakabuhi na ang mamidalanggo kay naabli na gud pultahan pagtuo niya wa na nakalayas ng bilangguan ako'y gwardiya ra ba ako'y risgo aning mabutanga. Ano ingon nato nabasa sa bersikulo 28, apan si Pablo misinggit kaniya sa makusog na tingog nga nag-ingon, ayaw buhatig daotan ang imong kaugalingon. Kay aniara kaming tanan, og siya nangayog suga, og milayat paingon sa sulod, og mihapa nga nagkurog sa atubangan ni Pablo og ni Silas, og iyang gidala sila sa gawas og miingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako. Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka
ikaw ug ang imong panimalay. Sa muni tubag ni San Pablo kay nagkuog na si Silas mahigala. Kini magbalantay sa bilangguan usa ka gwardya nga Romanhon. Buti pasabot pagano. Aniya sa dihay nakita niya usa ka hibulungang butang, wa manggi nanlaya sila pagkabuutan sa mga piniruso kay ginsaksi ni Pablo. Way usa nga musibat haway usang mulayas pabilin lang ta dinhi. So pagkakita sa magbalantay sa bilangguan nga wa gyud nakalayas, wa gyud nalayas sa usa. Ning adto siya kang San Pablo nangayo siyang suga. O niya mihapa siya o nihangyo siya unsay akong buhaton aron maluwas ako. Ang tubag ni Pablo, tumuo ka kang Ginoong Hesus aron maluwas ikaw o ang imong panimalay. Mao ni the first step of salvation mga higala. Gitawag og justification by faith. Kinahanglan mo tuo ngadto kang Kristo aron maluwas. Unsa man kaluwasan na? Maluwas gikan sa silot sa sala. Kay kitang tanan nakasala man ta og nakabsan sa mga sa Dios. Kani ang bayad sa sala sa Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. Bayran yun og kamatayon sa impierno. Buti pasabot matag sala nga tinahimo, impierno gyud ta. Pero ni ani si Ginoos ning kalibutana, siya'y mi lukat sa silot sa imo og sa ako mga sala. Ang kamatayon ni Kristo sa krus nahimong garantiya natong tanan nga hangtod karon. Simple na lang kaayo. Ang atong buhaton mao na lang ang pagtuo kang Ginoos. Maluwas ta gikan sa silot sa atong sala. Pagsulti ni Pablo, maluwas ikaw kang imong panimalay tumuo kang Ginoos. Buti pasabot, maluwas ka gikan sa silot sa inyong mga sala. So mao sa ni mahitabo nato. Pagtuo nato kang Kristo, maluwas na ta. Usang kaluwasan na? Kaluwasan sa silot sa atong sala. Gitawag deliverance from the penalty of sin. Human ka naluwas, pinaagis pagtubos ni Kristo sa iyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo. Kunya mituo ka man niya. Muna gitawag og grasya higala sumala sa Episo. O kanang gisgutan sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8, kay pinaagi sa grasya kamo nangaluwas tungod sa inyong pagtuo. Naluwas tas grasya, kaluoy ba? Naluwas tas kaluoy, gikaluy-an tas Ginoo higala. Kitang makasala kay may impierno magidunta ta. Gikaluy-an ta ni Kristo. Munang grasya. O niya, nadawat na to ang grasya gikan kaniya ang kaluoy tungod kay aduna tay pagtuo. So ang makadawat di ay kaluoy, ang makadawat sa grasya higala nga kapasuluan sa atong sala kadtong mga tao nga mituo kang Ginoong Kristo. Muna makadawat karon pangutana. Human nimo nadawat ang kapasuluan sa sala, nagpasabot nga naluwas ka na gikan silot sa sala. Unsa may buhaton nimo? Magpakasala baka pag-usab mga higala? Si Maria Magdalena giingnan, human mapasaylo iyang sala, giingnan siya, lumakaw ka. Ug ayaw na pagpakasala pag-usab. Buti pa sabot sa din encounter ni Ginoos, nadawat niya ang grasya, ang kaluoy, wa siya siliti. Gipasaylo ang iyang sala. So naluwas siya gikan sa silot sa iyang sala. Pero human siya naluwas, gitambag ang Ginoos, lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usab. Unsay buhaton ang tao dili makasala pag-usab? Kay ang pagpakasala sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala paglapas man sa sugo. Unya, unsay buhaton sa tao nga nadawat ang kapasayloan siyang sala, naluwas sa gikan silot sa sala, ang iyang buhaton mahigala
kinahanglan siya muundang na sa pagpakasala. Unsaon pag-undang pagpakasala? Tumanon ang sugo. Kay ang pagpakasala, paglapas mo na sa sugo. So tumanon ang sugo, may gala, gitawag nag deliverance from the power of deliverance from the power of sin. Kaluwasan na gikan sa gahom sa sala. O niya, ang Ginoo mutabang nato sa dihang maninguha tay gala. Muna nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. Ang Dios naluoy, kanya kita sad mabuhat. At ang buhaton kay giluwas naman ta, magkinabuhi na ta subay sa kabutos Ginoo. Sa mapanulit, usa ka nag-drive kas motor. O niya, naay speed limit gibutang diha sa Dapos Kalsada. 30 ang speed limit higala. Karon kay doon na may mga enforcer ng operation ning dagan ka man og 60 or 70. Sa ito pa, overspeeding ka. Gipara ka. Anya, nangutana ka, sir, o sa may akong violation, gipara mo ko. Ingon ang enforcer nga, tanawa o na ikaritula, 30 ra gyud ang dagan, dini napita. Pero hindagan ka, perting kusuga, 70 ang imo dagan. So, ni ay penalty ni mo, ipinaltihan, resibuhan siya. Nangayo siyang pasero, sir, ay lang yung taon, sir, kanang nagdali mo ko, sir, ay kanang naamang ko'y importante ka na ito sudahan. Pasaylua in taon ko, sir. So, niyatong panahon na, naluoy ang enforcer. Wala ka pinaltihi, gipasaylo ang imong violation, ang imong sala. Human ka pasaylua sa imong sala, pangutana, ayun ka, napasaylo na bita kong sala, padaga na pinag 70 ang ikusgon, ngadto sunahan na 30 ang gibutang niya sa karitula. Yan, di ka kadakpon sa enforcer. Ama pinaltihan niyo ka, dinigil ka mapasaylo, mga higala. Nga naman, imbis mag-amping ka kay gipasaylo ka, naluwas ang imong silot, kay gipasaylo ka sa imong sala, imong violation, o niya, magsupak na po ka, na di na ka makalingkawas, antes yung bayad sa imong penalty. Sa samang pagkasulti, human nato nadawat ang kapasuluan sa atong sala kay gibayaran ni Kristo sa iyang kamatayon sa cross. Pananglitan, nakapatay ko, nakapangawat ko, or wa ko'y tahod sa ginikanan. Sala man na. Nagsimba kong Diyos, nagpasipala ko sa Diyos. Sala na siya. O niya karon, nituo ko kang Kristo, gipasaylo niya ang akong sala, ang silot sa akong masala. Si Kristo ang nasilutan, luoy kay Kristo. Siya nga waysa, pero siya nasilutan sa akong sala. Gitubos niya, pangutana, human ko napasaylo akong sala, sa sala nako sa pagpatay, pagpangawat. Human ako madawat ang kapasiluan. Mapatay pa ba ko? Mangawat pa ba ko? Di na mag-amping na tas itong kaugalingon. Maninguha ta uban sa tabang sa Ginoo na magmatinumanon ta sa sugo sa Ginoo. Kay kung magsupak-supak ta higala sa adlaw unos katapusan hibalo laglag kita na unya ang mudawat, kita na unya ang mudawat sa bayad sa ato masala. So muna nga po datong kuhaon, no? Nga mutuman ta sa kasuguan sa Ginoo tungod kay naluwas na ta pinaagi sa kamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Ang pagtuma nato sa kasuguan maoy utang natong kaubuton sa Ginoo. Maoy pagpakita nga aduna tay pagtuo ngadto kaniya. Maoy pagpakita higala nga naluwas ta diha sa grasya. Ato rin basahon sa nakasulat din higala sa Roma Kapitulo 6, no? Atong basahon ra gud. May nang matanaw ginato ang Biblia.
Niya sa Roma Kapitulo 6. Atong basahon mga higala kung ang tao naluwas sa grasya, di na ba siya or magpakasala bagyapon siya. 6:1-2 ngan unsa may atong ikasulti, magpadayon ba kita sa pagpakasala or paglapas sa sugo aron mo dagaya ang grasya? Palayo ka na. Tan-awang giingon San Pablo, human ang tao naluwas pinaagi sa grasya higala, di na magpadayon sa pagsupak sa sugos Ginoo. Mutuma na siya. O niya, tanaw na to ang may pagtuos Ginoo. Sa Roma 3:31, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo? Palayo ka na, hinunua, ipabarog nato ang kasuguan. Muna ingon San Pablo, ato bang bungkagon ang kasuguan tungod kay nanatay pagtuos Ginoo? Ingon San Pablo, dili. Tumano nato ang kasuguan. So higala, ang tinuod ay nga tao nga dunay pagtuos Ginoo, kadtong tao nga butuman sa balaod si Ginoo. Dili kay kadtong tao magsiingon tuo mis Ginoo. O niya, nagsigsupak sa napulo kasugo. Nagsigsupak sa papahulay. O niya, gakaon gyapon, galapas gyapon sa badatarilos. O niya, tuos Ginoo. Atong nabasa, bungkagon ba nato ang kasuguan tuos pagtuo, mas Pablo palayo na. Ato noong ipabarog ang kasuguan. O niya, magpadayon ba ta pagpakasala? Magpadayon ta paglapas sugo kay naluwas sa grasya? Mas Pablo palayo na. Di gyapon pwede. Kay ang pagtuman sa sugo higala, muna'y ilhanan higugma sa Ginoo. Sa unang Juan 5:3 na mabasa, ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao kini, gituman nato ang iyang mga sugo o dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Higala, gihigugma ta sa Ginoo. Gipakamatyan ta ni Ginisos dito sa krus sa Kalbaryo. Tungod kay ang handom sa Dios, gusto niya nga kung mahimo kitang tanan, iyang liason paingon siya ginarian. Sa 1:36, gihigugma sa Dios ang kalibutan, tungod ni ana gipadala si Ginisos aron magpakamatay ala nato ug mosalig ta niya, di ta malaglag makabaton tag kinabuhing way katapusan. So atong respond ngadto sa Ginoo, atong higugmaon siya sab, sundo nato ang iyang kaubuton, iyang masugo, samtang may pagtutan niya aron sa ginana, pagbalik ni Kristo, ikaw ako higala kitang tanan, makauban kanyag makapuyo sa langit ng pulianan. Wala naman tayo kung ibalik ang panon ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby. Sa dili pa hingpit tapos ang itong programa. Ito sa imbasa na puno nga mensahe niya si Brother Jinwell Ramirez Lo Chavez. God bless mga igsoon. God bless of nimo Brother Jinwell. Niya po Brother Joseph Kimno, igsoon na lang sa imohang pangutana. Makaluwas ba ang kasuguan? Dili igsoon. Kay ang makaluwas walay lain nga manaluwas, si Kristo ang atong kaluwasan. Kay siya may muluwas ka nato. Dito tamuagi kaniya kay siya man usab ang tag-iya sa atong kinabuhi, sumala sa 1:14:6. Pero og magsunod ta sa napulo kasugo sa Dios, may posibilidad nga naatay kaluwasan kay si Kristo niinyo. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa harian sa langit, kun dili kadto lamang ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mateo 7:21. Og sa pinaka-espesyal maog yun ang pagtuman sa adlaw nga igpapaulay kay naa kana sa napulo kasugo sa Dios. Mao kana igsoon. God bless. Then salamat Brother Joseph sa imong contribution. Well mga higala, wala naman tayo igo nga panahon halang sa pagtapos itong programa ni atong closing song, may man ang atong closing prayer. Okay, magampo ta. Amahan namo nas kitasaan sa mga langit. Salamat o Dios sa iyong pagpakiguban. Salamat sa mga kamaturan na paminawan. Giyahe kami tanan paingon di akademo. Ang among handom nga kuno balik sinusos kami tanan makapuyo sa langit ng pulianan. Kini among gisalig sa ngalan sa Kristo nga manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Sa ngalan lang sa itong mga kaubanan, Brother Joel Tirana, Brother John Dito, kiniusab ang inyong higalas kanginan, Brother Libby Claves, Brother Isaw Dito, magaingan kanyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.